Nakabantay ba ka nga naadyo'y usa ka adlaw nga murag daghan ka gustong buhaton? Ilabi na ni ining gusto ka mahimong vlogger kay tungod nakita nimo ang mga netizens nga nakadawat na sa ilang ayoda kay Lolo Meta. Maka-inspire jud pagka siya, di ba? Unya, daghan na pud kaayo kag mabutang sa imong hunahuna nga gusto pa nimong buhaton. Sama sa pagbuhat sa script, unsaon magkuha sa video nga nag-inusara. Kay wa kay kauban mo kuha sa imong video. Kay for the singleness malagi ang peg ug ilabi sa tanan unsaon nimo mag-edit. Worry pa more. Ug samtang naa ka sa climax sa imong ideas para sa imong execution, napud magsurang-surang sa imong utok nga mas better pa daw sa imong una nga idea. Mapapasana all ka na lang. Hangtod, imo na lang pud mahuna-hunaan nga alis na ng imong script sama kapaspas sa pag-ilis nimo niya. Alright. Guys, astang dakong problema. Diri na jud magsugod ang imong kalaay. Charot! Hangtod, muabot sa imong utok nga mopahuway na lang usa ka og sa dihang nag-decide na lang jud ka nga manglimpyo na lang sa imong kwarto kay gubot na kaayo sama nimo. Pero di pa jud mahuman kay naluyan na imong utok ug lawas. So, haplas na this. Tapos ang ending mo hinay-hinay na pud kag higda sa imong katre while nagatan-aw-tan-aw og video hangtod sa imong katugon. I smell fishy, I surrender all. Unya, ang ending, kay wala jud ka nahuman sa imong gibuhat. Kay sama sa damgura di ay ang tanan. Itulog na this, tulog pa more, sweet dreams na ka, sawadita.